Hi mga kapobre, ako na pod ni si pobreng BOHOLANA vlogger na ami karon sa restaurant Nangaon mianing kamjatang nga naay unod sa baka gisagol na poy bukog sa baka ana sa ilawom, kimchi naay daghang gisagol kauban sa hong bana ug naay driver sa taxi kaming tulo. Lami kayo dahang kimchi. 부동산 거기에서 잘못된 거거든. 등기는 아까 얘기했듯이 내 명의로 돼 있어. 맞지? 그거 실수지. 어떻게 되냐고. 부동산 물어봐야 되네. 알겠다. 효과. Nakalagay hong si kay aron maluto sa ilaw ang kanang nasa ibabaw na gisagol nga pusot unsay tawag ana sa tuwa daghan kaayo puhurot baka na namo large among gi-order kay tulo man mi. Lami kayo ilang kimchi guys. Kay dili halang. Ganado jud ka mukaon anang ilahang mga gipangsagol. Mukaon ba mo kimchi mga kapobre? Kinsay wa nakakaon der kimchi. Isa ka ang tiil. Yummy kayo ang among kimchi. Ang i-slice ang mga gipangsagol ga mga kapobre kay dagko narag kimchi aho nang di-slice. Lami ra kayo na ilang kimchi. Kay lata-lata na. Wa ko'y tingag-tingag ana guys kay naay mga koreano ang kauban. Wanang padayon na ko slice ana.
Kainan na mga kapobre. Nahong bana. Lami kayo tanaw nagkaon. Ako ray waiting ugay diha silang duha magsig istorya. Kaon ra. Waiting tihik mga kapobre. Lami kay ilang kimchi. Wala na itingogay kay kaon na. Serious ka adyo basta kaon na. Concentrate sa kaon kay gipanggutom. Kit-kit og bukog. Lami kay ilang kamjatang. Lami pud ang ilang kimchi. Kay lata-lata.
소고기도 준다. 김치만 먹이가. 고추. 김치 좋아한다. 고추 좋아한다. Salamat sa inyong pagtanaw mga kapobre. Sana di mo mapulan sa akong mga vlogs. Kay napa ko'y daghang sunod nga ipang video. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtanaw. But you